Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Ngagun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divino. Kun ako ang pasultihon. Tulunganon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Ano yan sabi niyong alagad si Kanginan, Chefon Morales, o may partner sa Kodringo, di ginatong magbuwag no? Si Randy Tayat, kumusta ka mo tanan? Kung akong pasultihon, asap kita ha, always say a prayer, unang tatong pagpanalangin sa itong labang magagawam. Lord, thank you kay Lord, sa maghihatag ka namang grasya. Salamat yung kayo, sa maghihatag ka namang grasya. O gani asap nga kung paibaw ka ninyong tanan, no? Nga pinalitan kinis tibok, Kabisayan ng Mindanao, ilabi na ginining mga produkto sa SED Marketing, ilabi na sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsules, and then SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix. Kana mo'y pinamalitan ka na karong panahon na. Okay, naanis tanang mga butika, mangutana mo ini sa SED Marketing Incorporated, mga produkto sa SED Marketing na atanan. Okay, thank you kayo. O salamat kay kanyang tanan nga nigamit ini. Salamat kay ninyo. Okay. Bueno, ang suta po karon katagad og pagtagad do pilda kinis usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Bining. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Bining. Kining pagkagahi og uusahay makakonsumisyon, mao na akong bana nga usa ka drivers habal-habal. Ug kun nganong na problema ko aning tawhana, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Don't make me close! Yay! I have nothing! Nothing! Naabot naman akong bana sa muka gid ang tawhana. Oy, kaniyot sa! Lawa nagigutom na ni, siga na kag ilong. Halaw para ba ko kalungag. Patay. Tulungan day, bida. Dong? Dali bigas, bigas. Bigas? Tag 20 na lang kilo, ani? 20 lang, bida. Impeach na, pak! Ay, salamat kinagdahin tao kag bugas. Unya, ang sudan, dong. Asa man ng bugas naman nila, lanon taning bugas? Paglungag sa day, balik na ko day. Wapa maglutong lungag, paglungag sa wapa ti sudan. Wapa sa lutong sudan silang dadoy pod. Wapay luto taon. Paglungag na sa day, igosan, maluto to kay muha ta dito. Ang sarong, parang baho. Unsa ba? Unsa baho? Karon ba? Huwag ka na matignan. Baho! Baho! Unsa rong baho, ha? Ang putusan ng bahoan. Di masapot. Naon man na mo. Sige, harin ako. Kaya pasada pa ko, ha? Naon ko ng baho nga. Baho man. Pero, nawa, ramansad. Unsa itong baho, oy? Huwag man tayo basura dito sa dool. Time pa. Niabot si Sido. Nanimaho. Paglakaw sad niya, nawa ra sa baho. Ngano ka? Nato ana. Ay kaluoy taon sa kumbana. Kabot ang taon maayo. Wa para ba taon to'y pamahaw? Gibaliwa ko lang to bahua kay nawa raman sa dayon. Pero naglibog ko kung diin to gikan. Mao to nga naglungag na lang ko para inikabot niya. May linungag na, unya makadasyag sudan, makapangao naman mi. Unya, share my life, take me for what I am. Na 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 na. Na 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 na. Huh? Ay,
salamat. Naluto lagi yung kanon. Yes, yes, yes. Sudan na kuwang. Karon na nag-abot ni Sido. Mga onami. Utuman na. Ay, kadugay sa tawhanan na abot. I have nothing. Nga na, naabot na. Lagi! Lahos, tres po sila. Sige ka, magnganga na mong ba, oy! Nagsugad akong daan o kanon dire. Bayo. Nakadagag, Sudan. Day, di agin taon. Munggos, gitaw pansit. Pero pila na kong talong. Wow, ako ng paborito dong. Ang talong. Yun na. Suka de. Puwi ko kaniyot ha. Suka de ha. Sarong baho Huh? Well, binuang naman ni. Uy! Day, kuhan day. Nakakidal na ta. Ha? Nanasad. Baho nasad. Tagan kong Julius taon. Sardinas kubugas. Mahin na lang ni para na to ba. Out sa ko de ha. Sige. Kanalay tuwa niya day. Wa na sa ibaw. Sama ni siya. Uy, ang baho. On and off. Pero yun na. Tayo ba, murag may namatikta na gid ko. Mubaho umuduol si Sido. Unya mawa ang baho kumulakaw na sad siya. Kung mauna, siya nagdas baho. Kadiyot di klarohon kung gani ni Bi. Sige na day. Mga oras ta. Papa tagbayo. Una lang kaon. Abi na ko, gutom na ka. Gigutom lagi pero una lang kaon. Naunsa man taon ka. Ano ba ka ha? Mura mga nampong sa imong ilong. Isog kay kagbaho Ha? Mura ko ba kuyapas ka baho? Mura ko mag-ilog may baho kayo. Kaliko sa dito ko. Kaligo ka mo naman kuligo. Kaliko sa dito kapoy balik ko sa kaligo. Ligo na ko. Ako nahibawan nga akong bana mo igadas baho. Mo na ni maho pag-ayo. Ang iya daing ilok di ay bertig yung baho ang ilok sa kumbana. Mga pagkahuman niya kaon nakikistorya gid ko niya. Dong, nag-istorya lang ko ta kadiyot. Buhay, murag kapoy, magigikan, pataon mo pamasada, taon, kapoy, kay lawas. Lagi, pero kadiyot lang, mintras nga pa ka makatuog. Usahan ba na ba? Dong, mamutang ka kag pahumot tras ilok dong. Naamang gid na, naman na baligya. Gipalitan ta kag sachet nga deodorant ha. Naaman butangin taon nimong ilok ha. Di madang singos baho. Uy, grabe ang taon ng ilok ni mo. Gabi hagad, sayang kayo ba? Gwapo ko ka. Ninuti kang tan-aon sa mga matas mga tao, pero sakit is ilong. Sakit ilong. Nung naroon nila yung tagdi, maligo-ligo ko. Lagi, maligo, lagi ka. Pero di man sa tingon nga tungod ka naligo ka, mawa ng baho sa imong lawas. Nagi di madag sabon. Uy, mo nga butangin nag-deodorant. Aron dili ka manimaho, bakit maikog tas mo sakay ni mo. Dahil kining kuhan, di ko ng deodorant kay allergic ko na. Ang say nga, allergy? Allergic akong ilok. O gano'ng allergic man ka? Allergic akong ilok, taon. Naunsa man ang ilok ni mo? Malergy nagpahirag deodorant? Pamutang ha, pakauwa lang yung kanako da. Ikaw pa ati manon, musupak pa ka. Pamutang og deodorant. Ako yung gipugos ang akong bana pagbutang og deodorant sa iyang ilok. Pero ang kanahan ni tando lang, wag ko pakita nga namutang siya. Unya, maayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Gipalitan akong deodorant. Ingon siya mamutang ra kuno siya. Pero ni ara man ang deodorant do man ni maablihe. Kanahan di kini nga akong bana. Ipaputol ko na ba kaniyang ilok sa? Saan ko man ni tawhana? Kagahi gyud uay. Mari! Ay, si Mari Bini! Mari Elma. Mare, ikaw man day na. Dali suot ka rin, Mare. Ay, musod ko, Mari. Oy, kay doon ako'y tuyo ni mo. Dali. Hala, pasensya na gid ka sa mong panimay, Mare. Unsaon na pobre man taon ning kumari ni mo. Sa baka, kisa may dato na to, good, uy. Naparehas naman ta. Imong bana, driver sa balabal. Ako sa bana, driver man po sa balabal. Mao lagi. Kasi tuyo ni mo, Mare. Day. Atong bumba, bisikleta rin. Flakta naman taon ko. Pre? Pre, nakalagi na. Pre. Sa maram baho arin sa kamari Sige. Pero Mare, usa tay tuyo ni mo, Mare. Kuan, una na lang, Mari. Kay, maglisod ko ginhawa. Ano sa to suril ma? Yabag yung tao siya Naunsa siya? Yabag. Nakaingon yabag siya. Kuan, ang face mask man to siya. Nampo po yung tao sa ilong. Grabe siya, no? Ikaw mo'y grabe. Sobrang isog ang baho sa imong ilok. Uy. Bisag nag-face mask tas Mari Elma, lusot ka pong baho ni mo. Grabe ka!
Nasurol ba nang sana ko kaanak? Kumusta na magkabining? Tay, okay na, tay. May kaon na ka, ha? Na, kamuti, rabayaan mong ikaon ka. Mana kong kaon, tay, uy. Yusa, kanong nasurol ka man? Ay, kanang, tay. Unsay kanang laing pawa sa baho sa ilok, tay? Baho sa ilok? Ano man, kaysa may bahog ilok. Da, akong bana, tay, ay. Sisido? Oh, good. Hasta grabiha ka bahog ilok tauhana, tay, uy. Akong ingnon na pamutang og deodorant. Gipalitan gid nako siya. Tarutan doon ramang ko. Wa gyud na namutang. Uy, mao ba? Unsay kung buhaton na lang si Dutay, uy. Ako na ginauwaw anak niya. Usahay, good. Wa na mo sakay niya. May lada ka face mask ang iyang pasahero kay dili kay makahanggap sa baho siyang ilok. Naunsa. Uy, huwag dili na patuunin mo hala Elesina. Elisa, tay? Elesina. Huwag ka ka man anang bahog ilok. Nadulpo na ay. Dulpo? Si Dulpo. Ay! Is that yun? Ito niyo? Mao na, tay? Dulpo? It's me. Come here. Pastor. Wala mo tayo in English sa day karon kung naimo anis inyo mag in English na ka? Yes, of course. Yawa, quit. Yes, boy. Ito. What's the matter with you? Laboring akong anak, Dulpo. Oh my goodness. How beautiful is you? So, gari, aron maila-ila ni mugmayo kining akong anak. Dali, gari. Kadito eh. Sinaw ba sa inyong sao ko? Murag bag ko ba ng gilampaswan? Kadito, buhusan ko niya ako sapatos. Sinaw pa na sa imong pahak, Dulpo. Papagsultay mo diha, anak. Entertain na na, Dulpo, ha? Kaya mauna imong mapuli sa imong bana nga way ayo. Swerte ka kay dako ng sweldo. Imbalmer ka na. Sige. Ay, magpalit kong ma-snack ninyong, Dulpo. Dulpo, ikaw na'y bahala mo diskarte sa akong anak, ha? Basta kay buto kayo ko ni mo, do. Diskarte, higod ang maayo. Tay, ayaw magbiyae, tay, uy. Tay, minyo na ko, tay. Buhi pa akong bana, tay. Mayong pagbuminaw sa Lex. Ay, nakabulang ka, Dabining. Kung ako'y puli ni mong bana nga, bahog ilok. Dito ka magmahay na ko. Ayaw pa ni Guru, Kay karon pa lang, murag nagmahay na ko. Nagmahay ka kay katubal na ko, day. Sobra pa, Dulpo. Ano ba, day? Ilisin ang buwan na mo nga, bahog ilok. Kanang bahog ilok, bisa kursaon ba na, bahog din ang ilok yun. Kung ako naman sa ganing ilisan ng akong bana, Dulpo, nga baho og ilok, no? O ikaw naman sa akong iilis, mas may pagmabiyuda na lang ko. What? May problema. Masa may problema na ko, nga di mong kabahog ilok, day. Oo, bitaw. Dili ka bahog ilok. Pero mas sobra pa ng imo kay bahog kag tiil. Nila mo, di akong tiil, day. Ang ahog di man ni Maho. Uy, tanawa, ragod na, Ang saman, day. Ang akong tiil? Ang mga kukos imong tiil. Ano man, day, ni? Ang imo mga kukos tiil, mauna na nagdagbaho kay daghan kay patay. Wa gyud ka kapalubong anang imo mga kuko nga dugay naman ng patay. Mo nang baho kayo. Wa na ko mapalubong, day. Nga naman. Wa mo sa insurance sa Boreal, Back to me, guys. Pagkakidot ka. Tay, ato na ko, tay. Ay, saan naman, anak, ha? Okay na to, Dulpo. Ilisin ang bana ni mo, bahog ka ng ilok. Tay, kung ilisan man kain akong bana nga bahog ilok, tay, no? Isang tingali maayong ang iilis na ako bahog sa tiil. Ay na lang, tay. Sakto na. Og lili ka ni Dulpo, naamas miyot. Kinsa naman sa nang miyot? Tagaya magtubaan diyan sa eskina. Ay na lang tayo, uy. Kadtong miyot na sigag mata, baho pa kay ba? Tagkuan, kato na lang sina. Ayaw na lang tay. Naruman. Lisod kaayo tay, ang imo mga gipang recommend no, pulos mga kahibulungan. Saba ka diyan. Pulos may mga sekreto tay. Ang usa bahog tiil, ang usa bahog baba. Naa pa ka i-recommend, ha? Napa ka? Tiguman lang sana. Aron kung magkuyog na sila, mag-join forces na sila tay. Mura na sila Avengers.
Kinakos amo. Oh, murag na si Do. Naabot mabaho, tiri. Mao gyud baho grabe ha. Abot dinis gawas ang baho. Grabe. Nakatug di akong bana. Pastilan kaluoy taon. Pero di gid madawi. Sumdan ni magpalit na ko og kuan kung sa tawag ani gas mask. Paita. Nakatug siya nga pinabutang sa uhan ng iyang mga kamot. Ug bantog ra. Baho kayong ilok. Maudi ay. My goodness. Kasi akong buhaton aning tawhana taon. Ay nga mawa ning bahos yung ilok. Gusto. Butangan akong juduran yung ilok. May kinatog siya. Pangitaon ko tong juduran da akong gipalit para niya. Butangan ako yung ilok. Perte gid ang iyang kapuya kay wagid siya kamata sa pagtrapo nako siyang ilok. Akong gitrapuhan og basa, nya gisabunan, nya gitrapuhan, gibutang og alkohol, nya dayon judurant. Karon bintaha na lang wa na kay baho yang ilok. Ay salamat in taon. Maglingkod-lingkod sa ko diri. Bye. Uy, wala nang pata na. Ganda. Mahibong yun ni. Gawa na ko mag-face mask tiris bay. Di na ako mag-face mask kay di naman baho. Day. Ana na dong, kadiyot! Kadiyot! Unsa man, dong? Ha! Ginuo ko! Naunsa man na! Ay, kupuntan, aday. Ikaw may kupuntan unsay buhat mo. Ha? Mano ni, ha? Ipaghaharya. Unsay gibuhat mo na ko? Wa, man, dong. Ayaw pa makak! Unsay gibuhat mo na ko samtang natulog ko. Kuan, dong, kanang... Gibutangan akong juduran imong ilok. Gilimpyuhan naman ako imong ilok to. Kay perti man yung baho Mga samtang natuka akong gilimpyuhan. Akong gitapuhan og basa. Dayon akong gisabunan. Gitapuhan na pod. Dayon gibutangan pa gid akong alkohol. Nya pagkahuman gibutangan akong juduran. Gamay lang juduran imong gibutangan. Daghan oy para mawag yung baho ba. Ako naman gaytong ihurot ako sa kasasya nga juduran unta. Sihap na sa lamina, purbida. Di ba yung allergic na ako ng deodorant? Allergic ko, allergic ha? Nga nung ibutangan mo ko di mo, Tara ko, sinitapos kong ilok. Purti umaga, ha? Naglibag kang bayo. Tingnan na ako mapaubos ang akong buktong kay sakit kayo. Diyon sa taon ko di mo, binig! Dong... Mao na akong problema kay perti yung sukua sa akong bana kay ako man yung gipugos nga mabutangan ang iyang ilok og deodorant kay perti naman yung baho nya karon tinuod ay nga allergy siya kay mihubag man iyang ilok ambot og tinuod ba kaha na no unsa di akong buhaton ani di naman mutingog nako akong bana unsa man og kamo ang pasultihon bining. Sa tanan. Good morning, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mamiri, salamat sa pag-ampo sa tanan, Lord. Ngayon mong gipabit ka na mo. Salamat. Okay, ang atong sender ka doon nga adlaw Juliet. Si Inday Bining. Si? Bining. Bining. O, kadis Bining, Ate Pres. Ayang bana, pa kanang driver sa balabal, pero bahuag ilok, Ate Pres. Pag... ambot, tungod siguro nga, dili kayo... Ay, what? Butang yung deodorant. Mamutang. Kuan man ti pres allergy sa deodorant. Oh, kay niabot ang iyang kumare. Daghang ba yung deodorant klase? Tingalig katong yung gigamit. Allergy siya. Pero murag, doon na po tingalig deodorant. Uban nga dili. Basuwayan niya. O kanang hypo. Oo, namin na no. Nya, kanang tawas ko no. Tawas. O naman ko no. Tawas. Tawas. Hindi po na. Pero katong gihaplasan siya siyang ayang asawa tapos ginatog siya butangan niyang ilok natog butangan pagbata tapos baga sa ilok doon purti lang waya Kasi siguro dili ta tingali pangitaglaing deodorant nga dili si allergy. Kay Sway hindi bining ipa-check up na niyo doktor hindi bining ipatandaw ninyo ba kay nganong allergy siya anong deodorant niya baho kay ang ilok siya ba na unsa manimaho gyud kay singot niya sa klase sa hygiene nga buhaton sa imana. Bam, watay, unsa may matambag na to ani dias Bible bam? Na ang bahong ilok sa Bible bam? Kini,
giingon nga kung unsa ato mga balatian sa unang panahon nakabatikod kagulyat katong sa unang sa balaang kasulatan sa daang testamento nga ug masakit kuno og sanla usa ka silot. Sa ilang panahon sa akong Ginoo ng mga sanahon silot kuno na basta masakit kanya kanang sanla mao ba na gulyat nga mga pudpod ang tudlo kuwamoy. Ya dili jud ka padaulan og tao kay basta na kay sanda kanapit gitukuran na kung tindahan diha sa SRP gulet ba dagat man na sa una ya dunay gamayng balay diha kay adto ko ni butang mga sandahon so ng panahon kanang kuan unsa to Kawit Kawit Island ay gamay diha bay karon nabutangan naman ang dako kay building murag barko ta wa na karon kanang gibutangan ko in New Star o sana New Star ba o na Star pero what tingali gulyat ang luyo anang New Star mao na kawit. Pero wala ilang directly, wa nagdo. Pero wala kawit wa na. Pero bugnaw biya kay tong tubig dito. Kaya nakaligid man mi kausa. Tubig kaya ato raman mi agi sa kuan. Wa na ang kuan dito, wa nang mga kanang gibutang dito bitaw. Isang lahon. Wa na. O sa pasabot mo tubig ate pero tubig katabaang? Dili tubig sa dagat. Dagat. Diha dapitas kawit bam. Sa unang panahon nga kami dinha kay wa man kay siguro gyud kakana sa inyo. Wala ko kana. Nindot bigyo kitong dagat o uslopon mga nindot kayo. Pero sa diha sa mua sa Basak, Pardo, Kiyot, Alumnos, ang kanang kawit mao na nindot liguan putin tawa. Bugnaw. Makita nimo ang kanang mga langbay nga maglanggoy at ito. Mao tinaw ka. Kay maghunas na ganina gikan Kugon, kana sa Kugon. Maghunas padung na ito sa kawit, makita na niya ang uban maglakaw. Kita kag kinaso. Tinuod sa una gikan diha sa kanang sa San Roque malakaw kung unasan lakto no. Lakawon ra. Unsa man tong gingon nila nga tawan diha lan? Kanang kawit na Lilani Abats kawit. Na diha. Bari Lilani Abats kawit mao nang natawan na. Karon ada res Lilani kay gikuan naman. Ang butais Lilani karon Ni balay natin pres pero sa busay. Dili kay kanang isla sa una sa wa pabutang sa katong mga masakiton og panit sa karaang panahon. Unya karon nga gihimo na gireclaim ng butang akong building. Ang akong kumari diha kausa gibutang diha ni Honorable Mike Rama nga mo murag kang Usminya pato bantay. Sa diha kuno nga abunuhan ang mabuan og dagko mga yuta kay tukuran og building mubagting lang kuno kalit ang telepono maudto ay na igna nyong amo ha ayo mi pahilabti dire kay amo aning lugar kami Binisaya magbindisaya magbindisaya ingon ang akong kumare nga nagbantay ikaw to ana balik ta si Lilani di da sa kawit ano asa to drama nga Lilani sa natin pre DYRC pa DYRC nagsuwat si Marcos kisa mo si Mel amading gabad DYRC to nya karon nabalin na si Lilani si DYRC tiguang na balik tang iyang pangutana lan. Bata pa ba tos Lilani do sa kawit? Sikat ato Lilani. Karon tiguang na Lilani. Sikat ato ikaw. Asa gaon na ato Ate Pres? Olivia o Lilani, bata pa man tos Lilani ato. Daga pa ato. Bata pa 10 years old pa ko ato. 9 Wala pa ka kitag mga kalibutanon. Wa pa. Short pa ato, patila ka nung so. Wa pa ka kita kalibutan, kanig buwan kita buwan. Karon. Iya pungutan na tingali tinuod kay naamang ko'y usahay Goliath nga panahon pa sa kakaraanan o sa amo pa mga katigwangan nga unya kanang iyang gituman nga tambal mo angay kang iyang dugo ana dili ka siya mangatol ana dili ka siya manghubag puring ana ba karon kabaguhan maingnon man ka sa may mong allergy na kay allergy sa paracetamol na kay allergy sa mga bitaw no tingali tinuod Goliath ug wa mo angay ang iyang panit sa gibutang sa iyang asawa kana allergy siya ana may inana gyud nga ma-allergy ka allergy na siya Ate Pres sa tutong gingon mo Goliath nga mo ato sa doktor kana anong doktor adiling mo pag-uunsa no pero bam dagan man klase sa deodorant. Dagan sa kapilian kung palitan allergy si ana, mangita kag lain. O kay nabit nilo kasuway ko kanang mura mag nasunog akong panit nila guman. Pero pag kisgot ka og kanang una nga panit, naatay doktor sa dermatologist. Ang dako diri sa Soto sa una amot pabaka karon, ang amigo na kong doktor sa Dr. Ordonez. Si Dr. Ordonez. Dok, wala mo nimo clinic diri sa May Ramos. Asa naman dapit? Pero ikaw Ate Pres ba karon na ma-allergy ba ka karon?
Ma-allergic ba? Sa asa man? Karon mga panahon na ba nga idara na ka? Buriya-buyag mo pa man, maragwa man. Sa una, di mo allergic karon. Sa may allergy ni mo? Kanang sa kanang makaon ko kanang pasayan, mga tol akong Na di ka anak ka di ato. Dili, ba na nako. Na may inanda. Burut-burut. Na, tigal dili na sa pasayan. Sa, unya kanang, ngano man na, be, kanang makaon ko ginana. Mo ba? Pasayan. May mo na matikdan. Umay ako nung tikdan. Mga tol, Tingali, kay... mga adlaw, mga tol siya. Kay kanang pasayan, na may allergy ana. Naman ko gingon nga usay ka depende na sa edad nato. O dili na siya kaya. Balik ta. Asa ta balik? Kung tanan sa doktor dai, basig na ay angay yun niya unsay ibutang ana aron dili mga hubag ang iyang panit. Bitaw. Apan, ug arita sa spiritual aspect, arita dire sa mga pag-ampo na lang. Marcos 5, versikulo 34. Unya mingon si Jesus kaniya, anak ko, naluwas ka tungod sa imong pagtuo. Busa pauli ug ayaw na pagpakasala. Kaysa ako nang gingol giso ng panahon, ug sakit kag sanla, ug nakukay kag sa silot, manang usahay, ug mga arita mo dangop sa mga pag-ampo, na may sulti in English nga, prayers can move mountains. Ano lang una, ha? Kaya, unsay nga niong, kanang iyong gibutang, what siya kauyon, mauna nang hubag siya, aron sa ingon, dili na mo magsiglalis, dili na mo maggubot ninyong pagpuyo, kay, usama itong, na may uban gulat yung butangan ko nung panalita mga tol gulat yung pusa nung bunga sa sili. Ano man, samot noon. Katol man ng sili, di ba? Di, bunga kaya sili mga hinog ka ng puwa ka ng kulikot yung inusunod sa mga tol. Oh? Di ba? Para din na mga tol. Hang kayo ba? Ha? Hang kayo. Mo lagi kung guys tanan. Kaya dili, naay katol, katong said, Liniment well, may maayo. Ang katong ang kuang amigo, ang samantambal i-advise ato niya, Ate Pres. Yan naman. Kasi dengue kasabahan sa siyang papa. Ikaw, biyuda naman ta ka? Ngayon ko nga, pa, hindi di makatol. Hindi di makahot. Hindi ito. Salamat pa na ka ng tuluman, no? Good ako, ang puzzle, Tihon.